Yes mga bay, welcome sa ato YouTube channel. Obserba rin ninyo. Diin magkikili sa mga isyong saksak sinabi. Welcome ang tanan ninyong mga komento. This is freedom of our own public opinion. Sa part 7 mga bay, nakapunto gid ang godless people, no? Sektas mga kuan kining mga ETS, kining mga humanism kay di man jud makapruiba bay ang mga sekta sa relihiyon gud sa pagka-existence sa Ginoo. Mao bitaw to nga gigamitan na to og eksperimento pinaagi sa 5 senses of our body, misamot o kapalpak ang sekta sa kininiyang lalaing relihiyon. No, samtang sige sila debate, apan di ay was la kahibaw nga sinunod lang pod gyud ay ni sa mga imperians kaniadto nga nangupya rasad sa mga katiguang nga niadtong panahon pa sa kinini ang kuan kining niadtong sinugdanan pa lang sa mga evolution period. So ito naman ang nasigutan sa part 7, no? So manginom sa tagkape mga bay kay kapila na ko naginog kape ng adlawan ikawalo man niya mo raw nakamatikod ra bagyod ang kuanan ni ang YouTube ani kay gipadadaan kog email ba usan ini kini atong mga topic. Sumo na siya niya hastaning pagsigig inyo matug kape niya way siguro og pasigyo ilat ang i-link sa usa ka commercial. Unsay mga kuan diha, mga rules diha ni maong industrias vlogging na mo kuan na punta na mo paundayon na sa gidaan na, no? Mo na bay balik ta aning kuan kining panagbangi sa mga lain-laing sekta sa relihiyon kung kinsa gyud tinuod nila apan samtang gadebates lang tanan di gid sila kapapruiba sa ilang gituhuan nga Ginoo kaya ilang ikahatag litra ra man gyud sa ilang mga balaang kasulatan, no? Kanang mga libro sa kining Biblia, kining Bhagavad Gita, kining Quran, sa panimang libro ha nga ilang ginganlan og balaang kasulatan or sacred books unya dayon ilang gipalam nga kini mao ang tuong sa Ginoo. Bawo lang kung pas Ginoo nga kining mga tao nga daghan kay ning gamit ani, no? Labi na ning issues politika gamito ning pong Ginoo kining libro, gamiton ang sektas relihiyon para lang sa pamulitika kung tinuod talang tani badlong nang dana sila. Bisag dili na lang badlongon nga literal, bisag pinaagi na lang gunong sa kalihukan sa espirituhanon gud pinagis konsensya o kaning kaikog ba kay Jesus pagkadaghan sa mga kuan bay, pagkadaghan sa kining mga politisyan nga gigamit lagi ni mga sekta sa relihiyon tungod sa ilang ambisyon diya sa pamulitika. Grabe, wala lang gikaikog, no? Manawa ra ng kuan kining panahon gani sa eleksyon kung kabantay mo manglihok sa ni sila. Hindi sa atong nasod mga bay noong ginaingon
Kining mga kinabagaan ko sa mga botanteng Hawaii alamag tungod sa kining vote buying nga ginaingon nga maoy usa sa hulga sa eleksyon na pandili lang kay kana lang bay. Ang laing hulga gyud sa kining eleksyon, kining kuan, kining panag-uban sa ubang sikta sa relihiyon ug sa politika. Kay pagagaba dili hinuon tanan, no, puwera lang sa ubang sekta sa relihiyon nga dili kayo mag-apil-apil ana kay nagtambod sila sa kaligdong sa ilang bundok, sa kredibilidad sa ilang grupo sa relihiyon. Pero kinig yung uban grabe kayo kay sigon sa akong mga nasayran lang nga mga impormasyon nga akong nakuykuyan. Dunay mga kuan mga bay, dunay ubang mga sekta sa relihiyon nga inig eleksyon ang ilang mga kining pagpili sa mga kandidato di kantidad og dinilyon. Ingunana ka kuan ba, ingunana ka pait, no, binilyon. Depende sa gidakon sa kinini ang kwarta nga imbutang ta. Dunay sampu lang kining senador, dunay top 12 ka mga senador nga naka-line up ng daan, butang ta lang no sample. Ari lang tani minilyon lang sa tanong. Ang usa 1 million, ang usa 2 million, 3 million, 4 million, adtos 12 million. Butang ta ako no, dagan man kog senador. No? Ako ba mo dagan kog senador ni ako di matana din ning kining grupuha sa relihiyon nga kanang pila may budget mo di adudong baykol kay sigurado man jud ko kining mga member kinabagaan na nimo butar gini nimo kung kami kining among liderato mao na mo tingog mao ni butaran ingko ani ako dili bay ko ani ako adere 12 million dili bay kay na may nakakuan na may naka plaster na dere no ng mga politiko 12 million pun ipa na 13 million itaga ko ning kuan kining nakapusta 1 million ikaya ko ipuli. So ako katong gamay nasa line up 1 million itagak to ikaw may pasuod so dayag na lang nga mo apas to. Uy ngano ni ba yung gasuod man dito sa dudong by court nga ikan lagi kuan lagi ang issue dre kwarta yun sumugok ko to. Unya kung ang isig ka mga habig sa mga kandidato puros doon na ikabuga mao nang ang kining kuan kining bangis na klases pangontrata sa mga kandidato maingon din sila nga ingunan nilang no kada usa ninyo na mga 20 million nga kinahanglan nga kada usa nyo tukuran mininyog simbahan. O nang di ka mahibong mga bay nga dunay mga ubang sikta sa reliyon diyan daghan nilang simbahan tungod kay mao nay kanang gikasabutan nilang nga kontrata nga isip bugti sa mga kuan sa mga kining boto no mabutar nila katumbasan ng kinabagaan nga mabutar nila nga tukuran silang mga simbahan niya dayon ang kantidad niya kana kung giskutan nga minilyon bay kuan ra na siya ko example lang na ang tinud-an na gina binilyon na ilang hiskutan. So mao na nga ingon ani ka ko ano ingani ka makaduluoy ang atong nasod tungod kay ang corruption man gud gihugpungan
no sa duha ka habig sa kuan kining sa mga politiko o kining mga ubang sikta sa relihiyon. Sumauna nga gayag na lang nga ang ubang mga politiko mangawkaw ginaw maayo karon maoy ilang ibaya dito sa ubang mga sikta sa relihiyon isip bugti sa mga kinini ang mubutar nila. Una nga mangawkaw silang maayo, grabe ang smuggling, kunya moapil na gyud sa mga kuan kini mga illegal nga kining kalihukan na ng mga sindikato. So kinsa may direktang mapiktahan na of course kita ang kung ano kitang mga makaluluoy kayo. Mabitaw na karon nga kini atog yung anam-anam mo no pag idukar ang atong kaugalingon na makamata ta sa kining kamatuoran yun. Kaya usa lagi ni kining relihiyon gid mo uban dili man gyud tanan. May pay palpak sila no sa kining pagpruba sa kuan din Ginoo nga ilang gituhuan. Apan ang pangutan na mga bay, tungod ba kay dili ka representar ang mga sekta sa relihiyon kung naa ba ni ugwa ang kinini ang Ginoo, prueba ba gini nga wa gid ang Ginoo? So mao na ba no kay kanang di sila kapaprueba kay litra ra man gina ang ilang irepresentar. So ang nahitabo nagkuanta atong gitabangan no, nagpalaban ta sa kining eksperimento pinaagi sa 5 senses of our body. Sus natiwas naman hinuon, nisamot man hinuon okay wa manggay bisag usa no kanang gisgutan dihang mga demonyo, dihang mga yawa, mga Ginoo, dihang nga anghel no kining langit ug purgatorio nga mura jud gahuot tanan sa Biblia. Apan way bisag usa nga makapasar, bisag tapsing na lang sa 5 senses of our body, way bisag usang mulusot. Apan kay tungod dihang dapita naparot sila dihang dapita kung sa duwa pa ning basket gilubong sila tagaliog. Prueba ba ni nga way Diyos? So nining bahin na ron sa part 8 mga bay no, so ayan ko na nato ni ko ang Ginoo no kay aron gitaon nga makapunto sa gining uban no naman ko si lumber sa Ginoo kay gusto mo ato ning tiksan no na ko si lumber sa Ginoo kay nakanindot na ba niyang cell number kay dili ni social kayo yung network no, dili mahalon no, di siya ganag globe, di siya ganag smart niya masara dyan kini ang iyang network kay saan. So gusto mo atong tiksan ay lang niya miskulik kay dingyapon sa mong tubag pero dawat ni siya kuan no, kung magbada ka ni dos kuan si kanin yung 10% ito sa Palawan yan ang dawaton dili sa i-Gcash ninyo. Pero bitaw ba'y komedya ra na pero nice number ha, nato sa numbers Ginoo ato karon tagtao dato nang kuan tagaan na mo sa number niya aron inyo sang matiksan nya pangutan-o nato sa bagi tinuod gid nga sekta sa relihiyon. Pero bitaw mga bay ari tanong balikan na no kung unsa bagyud ka kinini ang tinuod yun naagig ha ning Ginoo no kay Biblia ra magid kutob o diha ra magid sila wa di gid sila ka kuano ka kining ka papruiba no sa lain nga pamaagi gawas lang sa pagtuo. Sumo ni siya bay
ang pagpuybas Ginoo mga bay, usa niini mao ang kining paggamit sa husto nga katarungan. No kana bang sakto gid nga rason na to ba? O are lang gyapon tani pinobre ra gyapon ni nga eksperimento. Usa na niini bay kining pag-ingon nga if there is an arrangement, there is an arranger. Sa Binisaya pa, tulang Binisayon. Kung dunay na hanay, dunay maghahanay. Example no, kanang diha sa, kung ano, example kini. Ana sa library. Butang daron pagsuoni mo ang mga libro dito nagkayagaw lang. Nung nagkatag ang mga libro niya, nigawas kagadihot, pag suoni mo, na-arrange ang mga libro. So, mutuo ba ka nga ang libro mo arrange lang sa iyang kaugalingon nga walay librarian nga nag-arrange diya so sa bookshelves. So, imposible kina mga bay, di ba? So, doon na, Jay, kuan, doon na ka ng librarian nga nag-arrange ana. Panago na ning kuan kining cellphone no. Kini pen may maninggi kuan no kining cellphone na to dako kay ni gamit na to. Kamay ra jud kay ni siya nga butang. Samo ta gyud kung imo ning ukbon unsay sudan ni kurti lagi yung gagmaya sa mga pisa na pay mga skruan ni kurting gagmaya kaayo murag mumho niya kung imo ni siyang bungkagoy ni suod ni mo kaning kuan kining lata ni imo ning uyog-uyogo niya magsigi kag ingon nga mahimo ning cellphone mahimong cellphone di gina siya mapurma bay gawas kung imo na siyang kwaon ug balik unya imong i-arrange. Okay, di gid mahimo nga ang cellphone mo arrange sa iyang kagalingon. Kawas kung imong tuyoon unya imong i-arrange na sa dugbalik. So sa may mga punto na ko ani mga bay. Tungod kay dunay mga butang sa kalibutan dili na makuan dili na mahimo sa tao no pananglitan lang o kining di ba dunay gitawag na to o ganang law of nature balaod kinaiyahan mutungha ba ang maong balaod kinaiyahan nga walay magbabalaod kung sa ato panang kinambang pinublihay nga tinambano na to ba mutungha ba ang mga kining balaod kining rules and regulation kung walay lawmaker no sama ng mga balaod nga nada sa Senado apan kining balaod kinaiyahan so dunay arrangement ana no makita nimo kung imong panaw ng imong palibot sa mga panahon sa kagabion imong ilagbas ang imong pananaw dito lapos kawanangan ang imong mga pangutana no ang arrangement sa grabe nga kote nga network sa atong universe so doon nga ang imong palibot mga bay napuno sa mga katingalahan nga mga hanay so diha musod no musod ang laing anggulos katarungan nga dili kani kay dili ni mahimo sa tao dunay lain nga naghanay niini kung unsay inyong itawag ana kamo nay bahalag unsay inyong itawag ana no
Basta kay kana, tawgon na nagog bathala. Kung tawgon na ninyo siya Yahweh, tawgon na ninyo Jehovah, o tawgon na ninyo Allah, o tawgon na Gra, o kung sa inyong itawagan na, di na niya igsabayan. Because God is understanding. Iya kang sabton. No? Kaya saon naman, kung ang imong sabot, binaptis lang ka. No? Mao gini mong pagtuo, baptis ka. Yang usari sinabadista. Ang usari iniglesia ni Kristo. Ang usari katoliko. Iso naglito gani. Ang usari minuslim. So bisag unsay sabot ninyo, andam niyang sabton. Kaya maoro may inyong nasabtan because God is understanding. Nisabot ba siya sa mga atheist? Of course, nisabot siya. Kay mao may iyang naabot siya hunahuna. Nisabot ba siya sa mga humanism? Nisabot siya. Iya ba ng hukman? Wa akong kahibaw. Kay siya may muhukom na tong tanang because God is judge. God is a supreme supreme judge, no? Maghuhukom ang Ginoo. Wa lang ko kahibaw kung unsaon niya paghukumaw nang ako. Ko kanang kuan mabitaw nga ako dili na ko kikuan nga muhukom ko sa karili nga kandim impierno ni gunsa ni. Wa gid koy kamo ra gid ana. No, ang inyong gitamdan kana ra inyong mga libro nga mao na kailangan niya na impierno. Kana di ko ka papruba na kamo na lay inyuhan na lang na. Ang ako alang yun, no? Kung ang existensya sa Ginoo. Sumaora na ako mga bay mo na nga muingon mo na ako nga wa ako'y Ginoo, por Diyos por Santo na ako'y Ginoo mga bay, pero dili sama ng Ginoo na nasa Biblia nga labihang pagkauplo ka. Kaya nga no, day bay, unsa giday ang Ginoo. So sa matag higayon mga bay, nga doon nabitay ka ng conflict sa mga kahulugan nga gipanghisgutan aron nga kuan aron nga kinini ang masabtan sa tanan magkasinabot para mapatas tang tanan ari tadagan sa dictionary. Kay ang dictionary mao'y mohatag og hustong kahulugan, no, sa terms and definition nga atong gihisgutan aron atong masabtan. Gawas lang kung doon na tay tagsa ka mga analyzer, pero labing bintaha gyud ari kita sandig sa dictionary. So atong tan-awon, what is the terms and definition of God? What is the attribute of God? Unsa giday ang God? Di lang tanang Biblia kay mabayas man. No, akong gipasabot nga para wa tay bias. So ang naa sa dictionary kanang gitawag o kanang omnipotent. Unya kana sang gitawag og omnipresent, kining gitawag og infinite, kining omniscience o uban pa daghan ni siya mga kuano nga kanang ma-attribute nimo sa God ba. So ari lang sa kaning upat lang, bisag kaning upat ego na ni. So ari taning omnipotent. Unsa ning omnipotent? So usa sa kung ato nang binisayon kining omnipotent
ambot pasabot ana, mao ang pagkagamhanan sa tanang gamhanan nga way makatupong ang tanan mahimo niya. Mao na siya gitawag og ganana nga kining omnipotent. Unya kanang omniscience, unsa man ang omniscience? Sa laing termino na gitawag og kanang all-knowing. Ang buot pasabot anang omniscience, nahibaw siya sa tanan. Wala niya mahibaw ini mo. Ang tanan iyang nahibawan. Hibaw siya. Sumao na siya ang kini nga omniscience. Kanang infinite, unsa man kining infinite? Kanang infinite mauna siya ang pasabot na kining way sinugdanan, way katapusan, diha ng daan. Mauna siya ang infinite. So usa na siya sa kanang i-attribute ngadto sa God, kay di man jud ka pwede nga mahimong God kung dili ka infinite. Dili ka omnipotent, dili ka omniscience. Kining usa, kining ikaupat, kining gitawag og omnipresent. Unsa man ning omnipresent? No, pasabot aning omnipresent, naa sa tanang dapit. No, naa sa tanang lugar. Wa siya muhuot, naa sa tanang lugar. Kay lagi infinite man. Way sinundanan, way katapusan, diha ng daan. Naasa siya sa tanang dapit. Mga tana ka, naa siya sa imperno. Kaya yung imperno yung gisgutan, naasa diha. Naabay siya sa kurinti, pero dili siya affected. Si mga tana ka na kung naabasa siya sa kuha, nasa tai dong balikod ko naasa diya, naasa akong gingon, naas tanang dapit, nanuhot-suhot sa bisag asang hutong gikan sa space ngadto sa mga tanang klase sa smallest tiny particles. Naasa sa tanan, dili lang kay dapit sa tanang panahon. Kung sa karon year 2020, nasa 2019, 2018, tanang panahon, tanang tuig. Ug naasa siya sa umaabot, so dili lang kay lugar, hasta sa tanang panahon nag-exist siya. Kay ug naay makuha nga ni dili na siya God. Kinis Biblia unsa man ni? Sa omnipotent palang daan, no? Omnipotent palang daan, waan na. Waan ang Ginoo ani. Questionable na kayo ang Ginoo ani sa omnipresent, sa omniscience, sa pagka kinini ang infinite. Kanalang na mabasa sa Genesis Kapitulo 6 versikulo 6, nga ang Diyos nagbasol. Sabi ng Ginoo nagbasol. Di mo na mahimong magbasol Ginoo, kay perfect man siya. All perfect, omnipotent God. Nadirigi, ingon og nagbasol niya, pangutan-o nga ba ninyo sila? Ilan ning tapinas pangatarungan nga, awa na ninyo masabti dudong by court, kay kana siya God. Figure of speech man kuno na, no? Figure of speech kuno na. Nga ng Diyos diya nagbasol, no? Kanang gitawag og ining sa kanang klase sa figure of speech ang kanabitaw pagbati sa tao, iyang kuan kining gitawag o kuan bay kining anthropomorphism. So unsa man ay pasabutan ng figurative speech nga anthropomorphism, kanabang ang pagbati sa kuan, kining pagbati sa tao nga iyang gipahid ngadto sa Ginoo,
no? Sumuna ang tao ana nga kinini ang iyang feelings nga nagbasol siya unya iyang gipahit ngadto sa Ginoo. So dili kuno Ginoo ang kining nagbasol ana, kung dili ang tao maoy ang kanang nagsuwat ana, no? Ang tao nga nagsuwat ana maoy nagbasol unya gipahit niya ngadto sa Ginoo. Pati mangyapon ni makapasar mga bay, no? Kay bisan pa og anthropomorphism na makaguba lang gyapon na sa pagka omnipotent sa kinini ang sa Ginoo. So mo na ibut pasabot ana nga kuan kining figure of speech nga anthropomorphism, hindi ang pagbati kuno sa tao gipahit ngadto sa Ginoo. Mo ni ilang kinini ang palusot sa katarungan ana. Kini nga ang Ginoo magbasol, no? Kay omnipotent man siya. Ari kag omnipresent ba og gihapon, no? Kanilang daan ko gining ang Ginoo nagkuan siya kining naog des kalibutan nagpakatao sa ato ba ni ari siya diri wa siya didto. Di mo gini mahimo nga ingon ana ang ingon ana ang klase sa presensya sa Ginoo. Ya kining gitawag og kuan kining omniscience, no? All knowing, naibaw siya sa tanan. Sa Genesis palang daan, no? Genesis palang daan, katong gitintal si Iba sa bitin niya, si Iba ni tintal nga doon ni Adan. Huwag ikalibutan ng Ginoo nga nagunsabo na dito ang yang mga binuhat. Ya nakapurke pag yun kay pagbalik Ginoo sa kalibutan, ang unag yang nalitok ningon ang Ginoo, Adan, hain man mo. Mao ba gud Ginoo nga way kining sa ning way kalibutan? No, gitago-taguan lang nila ni Adan. Sumauna kuan siya kanang palpak ang kini ang omniscience, pero ang absoluto gid nga Ginoo mga bay mao gina siya ang kuan kining ang iyang attribute, no? Omnipotent, omnipresent, understanding, infinite, omniscience. So kana mabasa na nato sa kining dictionary. So ano itong dictionary kay para tabla kita. So salagtod pagkasulti mga bay, ang Ginoo di ay ang nag-exist, pero kinahanglan babagyod nga kining para lang gyud nga makahibaw ta kanaa ang Ginoo nga magpakita siya. Kung ato yung hingusgan ang atong pagka-arrogante, ato baging ipamugos nga ang balay mutungha nga walay panday nga naghimo ana, no? So dili na kinahanglan, no, nga kinahanglan pagkapakit-on sa panday aron kamutuo nga ang kanang balay ni barog diha. Kayo di ko ka-representar sa panday, but pasabot kanang balaya mitungha lang na diha nga way naghimo ana. So arrogante ra kay taana nga klase sa katarungan. Ya, moingon ka nga may manang balay blood cold kay makita man na. Ngano rin yung mga butang nga dili hinimus taw di na to makita. Ang pangutana lang di lang ta ka papruiba sa naghimo ana, no? Tungod ba kay di ta ka papruiba
nya ato jung kay mao may atong namatan og buot nga diha na siyang daan. Arrogante ra sa jagayta nga maingon ta nga nitunga lang na sa diha nga way nagsugod gid ana, no? Ang source gid ana ug giunsa ni sa paghimo unsay mga tinubdan ana. Napitay uban nga mura gibangga nila ang kinini ang evolution ba ug creation nagkasumpaki ba gini. Para nakubay ka ng wala man magkasumpaki ang evolution o creation. Kay sa dugay na kong obserbasyon no, sa pagtuki ni mga discovery sa siyensya, evolution is the process of creation. Dili kay atong sumpakion kung hain magi tinuod ani ang creation ug evolution, no. Ang evolution mo'y usa sa pamaagi sa proseso sa creation. O mangutan na mo na kung diun sa man na pag-create, unga na kung kahibaw na usa na ni ana kanang gabansiwag sa mga scientists to evolution. Ngano ang evolution sa kuan? Aritas dinagko evolution sa universe. Makahimo bang tao dili? Nya kadi man mahimo sa tao, kinsa din naghimo? Mao na siya. So kinsa may ngana na bahala nagunsa inyong ingana na basta kay naa na siya. Kay di man siya magsapayan. No, ngano man, because as I said, God is understanding. No, iya kang sabton kung unsay imong kinini ang nasabtan sa imong pagtuo. Isa kunsa pa imong relihiyon, mapita ng uban nga dunay mga kuan, dunay mga katingalahan ang record ani sa kuan kini mga medical ni mga doktor. Dunay naayo sa kining mga makalilibog kay nga mga sakit nga wa maayo sa mga medisina, naayo pinaagi of prayers. Naay kuan na nay mga dokumento ana nakuha na to na kining na record sa katong usa na ko ka notebook. Butan ta kining mga grupo sa 7-day Adventist nga kining nagkuan sila dito, nagtapok sila dito, ila tong giampuan ng kuan niya na ayo. Inaon sa diri sa mga Hinduismo. Kining uban sa mga charismatic budbad ni pasabot nga ang Ginoo kung nakapurki sa gud aning ubang mga tinhuan, kimingon sila nga naayo man diri pinagi sa mong pagampo. So diri po na ang Ginoo na mo diri. Oh, katong uban dito born again, katong dili yawa ni naguban na to. Kana mo. Kamu na lang ano, di na lang ko mangilabot ana mga bay. Pero sa ako nang giingon ganina, God is omnipresent. Naa siya sa tanang dapit. Ug dili siya magsapayan sa bisag unsa nga sikta sa relihiyon kay wala siya maggapos. God is not bound in any kinds of sects of religion. Nya kay God is understanding, andam yang sabton kung unsa ka. Nya kung hukman ta, wa na koy kanang kuanan na. Kay wa man kita kahibaw mga bay. No, kamo ra man ginangugat ana ba? Kanay inyong mga libro kamo ra gid ana. No, pagkadaghan sa mga kuan bay, pagkadaghan sa wapaan na tumasayri. No? Ini kamatay gid sa mga tao. Kung unsa bagay sunod nga hugna ana, wa kita kahibaw ana. Ang importante ra ginato no, do na sakto ng mga punto sa mga humanism, ang pagbuhat lagid og maayo sa isig ka tao. Maura man ay ilaha. So kung diha ra kutob, wala man ay problema diyan dapita kay ibutang dag wala sila mudawat nga nay Ginoo. Para nako dili kay na sila hukman tungod kay wa sila pagtuo. Importante ang binuhatan ra.
Kung unsa man ang nagtuo kag kuan, no, nagtuo kag nagtuo kag Ginoo, adto ka dito simbahan, magampo ka dito, hatag ka dito mga limos dito nya, makita gis katawhan nga mao na tabang ka dito simbahan. Kay ikaw dito regista day kang dako, no? Daghan kag kinawkaw diha sa kuan diha sa gobyerno. Apil-apil ka dito, naiuban ka ng mga liman-liman diha. Negleksyon ang mga kaubang mga liman, panghakoton sa pangampanya, mga membros charismatic. Ay no, hindi ko kahuko man ano, depende rin sa Ginoo mga bay. So sa ako nang giingon na ang Ginoo nag-exist, pero depende mo ni sa atong kuan bay no, sa atong pagsabot apan ang iyang pagka-exist. Sa iyang pagsabot ninyo, wa siya nagdepende ana sa iyang kagalingon nga pagsabot, kung dili sa inyong nasabdan kung asa gin mo kutob. Nagdebate mo diha na baka siya pakialaman na, no, debate lang mo diha apan dili mo niya hukman pinaagi sa inyong pagbarog nga butang ka kanina makka kung kalpulano kay mao ni ana, dili na mao, kung dili kanang binuhatan yun, manay Ginoo ka o wala, basta ang imong binuhatan tinarong, wa kay giyatakan kana murag dako ang posibilidad nga managsama nga tungod una nga hukman katungod lang kay wa ka magtuog Ginoo or sayo pa na imong reliyon ug unsa ba, pero nagbuhat kag tinarong. Unya ni ay nagtuo diri, ibutang ka lang gyud diri, ibutang ka lang gyud nga sakyan ta mo nga morning sikta sa reliyon na sakto mo siya ginagtukod, ibutang ka lang no, bisag di Ginoo no, ibutang ka lang. Kaya naa ka diyan, nagpasakop ka. Pero ikaw, no? Tulisan ka sa kuan, no? Tulisan ka sa kabans gobyerno. Nga daghan na kay kag kuan, daghan kay kag gipamatay tungod lang sa politika. Di. Sa may inyong sabutan na bisag naa pa sa sakto nga siktas relihiyon sa inyong tanaw makiangayon ka ani, no, sa timbangan sa justisya may ka ani nga ato ning kung ano, kung naibutan dalag naaning langit sampo lang no, ato ni siyang butang sa langit kay bahala bati siya binuhatan, importante naa siya sa sudi, mao ba na justisya? So kana siya ba mga sample lang na beno, pero in reality yo dili gina siya, kay wa lagi kita kay baw. Nang importante lagi nato samtang buhi ta naninguha lang kita. So bisan pagka nang gibuhat nato ang tanang katarong, no, kay di man kita perpekto, ego na ba ni nga naanad mo ko ta nang hisgot-hisgotan ng kaluwasan gud. Naingnon talang ego na ba ni nga kuan kining naanakas kaluwasan, akong tubaw, akong gibaw. Kay di juga ka hukom ana. Importante lang yun nga naghimo rin kag tarong, maura man gina siya. Mao ko na ba mga bay nga mas mainggan niyo di ko nga mag kuano magtuon pinaagi sa siyensya no, kay mas dumol man hinuon gud ka maka tugkad no sa kahulugan gid sa Ginoo gid. Mas the more ni mo nga kuan ba masabtan kay ari ka sa siktas rin bisag asa pa ka mo kuan, asa pa ka mo pasilong mahitabo ni mo na kasagaran na ma kuan man hinuon ka, marugante naman hinuon. So mao na siya mga bay nga ang pagka-existido sa kuan, pagka-existido sa Ginoo tungod sa mga kanang
existence sa atong kuan gining mga misteryoso nga malahan ay sa atong kalibutan kana usa ka kuan na siya no nga kining magtugaan ana agi naghimo ana nila kanang absoluto gid nga God ba mas maayo pa hinuon tingali nga kung ang usa ka kuan ang pinaka source gyud no ang supreme nga being nga iyang gi kuan iyang gipaambit naghimo siya lain nga mga Ginoo ya kining mga Ginoo mga founder baron og lain-laing relihiyon nga mipakita ingon dalang ana mas maayo pag ingon ana siguro mo na hinuon siguro tingaling uban nga naglalis apan ang supreme nga God gipasagdaan namo nga maglalis mo diha kay tingali isip pag-exercise sa inyong freedom no sa inyong belief sa inyong faith ingon ana hinuon pero ang kaning supreme jud nga Ginoo bay ti gininyo magkapos sa bisag unsang pundok sa relihiyon bisag unsaon pa ninyo pangugat bisag unsa pa na mga tuig diha nga mauna siyagi kanang kuan nga mauna nanaog diri kay sus Ginoo ko mga bay billions no sa galaxy lang natudaan binilyon ka mga solar system kining gani atong solar system wap amang gani yoy no bisag kining laing silingan lang nato nga solar system ha kung naa man gani nag-exist pa dito hangtod man gani karon gani ang haga pa man gani kaayo duha na gud ka kuan spacecraft ang gipalupad ang Voyager 1 ug Voyager 2 wa agi ka na bitaw nasagap gid nga lain nga kung doon na bay laing sibilisasyon dito pero sa ato manggung kuan na kay kita mangagpas manggudda kay di man gid nato ikalimod nga sa usa ka galaxy dunay binilyon diha ka mga solar system imposible kay na huwag mga sibilisasyon ang dihang dapita or high-tech ba kaya na sila dito unsa ba kung ingon ta nga sa tibuok galaxy no sa binilyon ka mga solar system usara ka solar system nagtunay mga kining sibilisasyon sa human beings which is kita kung ato ng kuan atong pangusga na no kung atong paugatan nga sa tibuok galaxy binilyon ka mga solar system kita rin nag-exist aning galaxy okay atong dawaton how about sa ubang galaxy di ba nya kay bawo ka mga bay ang galaxy sa universe no billions of galaxy sa ako nang giingon bisag itipon pa nimo ang tanang bas sa atong kalibutan wa ra na sa kumingking sa gidaghanon sa mga binilyon sa galaxy dito sa space kuting pagkadaghana ang galaxy mga bay ayaw kog ingna nga muingon na sad mo nga sa matag galaxy nga nagunit og binilyon ka mga solar system sa tibuok universe kita ra nag-exist mao na nga kung sirado gigag uto kay kamo ra sakto kana inyong siktas relihiyon arrogante gid ang imong labas ana apan kung open ka gunahuna samtang magpaghigot ka ng imong siktas relihiyon kay mao di tinud para nimo apan able ka sa mga posibilidad uban kana arang-arang na no kay sa akong ingon lagi God is understanding sadton gid kaniya and God is not bound in any kinds of sects of religion onay balik-balikon gin ako mga bay so mao ni mga bay no. So andam na mo mga bay nga makahibaw sa seal numbers Ginoo. No
No, text niya ninyo ha. Kay nindot kining iyang cell number ba no? Pinobrihire sa niya kay sana may gigamit nga network. Yung kusog ni signal no. So kusog ni signal yang kung ano sa ni cellphone na yung gigamit sa gapon. So mo ni ang cell number mga bay. 0923 5015 333. Kung usbon 0923 5015 333. Pero dili ni literal bitaw ba nga kining tiksan ninyo. No, ako lang ni siyang mayroong sa komedya ba na kombinasyon ni sa mga bersikulo ning inyong Biblia ba kay makalingaw man po guni nga atong sakyan eh. So asa man na makita nato ng 0923 na sa kuan sa Daniel Kapitulo 9 bersikulo 23 nga matod pa sa pagsugod ni mog ampo gitubag kas Ginoo og ni ako karon nagsulti ni mo nini kay ikaw gihigugma man niya pag-ayo busa palandunga ang tubag ug sabta ang mga graphics ba kana bang pananaan sana pananaon ba. So mo na ang 0923 mao ng Daniel Kapitulo 9 bersikulo 23 niya ang kanang 5015 na sa kuan kining Salmo Kapitulo 50 bersikulo 15 na matod pa sangpita ko panahon sa kalisdanan ug luwason ko kamo ug daygon ninyo ako. Atay sa ning Ginoo abe na iya lagi gusto lang yung daygon gilagi ni siya. No, paday gini siya kay dadi gini yung daygon na. Pamtangan mo kuan. Pawanan mo kayo. Nya kining 333 mga bay nasa Jeremias Kapitulo 33 bersikulo 3. Sangpita ko og tubagon ko gyud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan og katingalahang mga butang nga wap-ani mo masayri. So, mao na siya bay. No? Daniel Kapitulo 9 bersikulo 23, Salmo Kapitulo 50 bersikulo 15 o Jeremias Kapitulo 33 bersikulo 3. 0923 5015 333. So susunod mga bay ato na sang wap ata mahuman no ato pa ni nga kinini ang hugtan bagyod nya kining salamat sa daghang kuano sa mga mensahe no kay daghan sa kung nagatunan sa mga ning comments so kining kuan na to day kining pagtuon na to wa gini kauman ng mga bay no samtang buhi patani. So salamat kay no sa pagkuano sa kining inisuon ginato nga kining pakigambit og saludo ko no sa tanang mga kuan kining mga born again mga ang dating daan mga Muslim no assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ninyong tanan mga bay mga kaigsunan akong Islam sa mga Katoliko no buenos dias ng tanan diha mga bay iskin mga saksi ni Jehovah mga Yahshua HaMashiach sa mga atheist mga humanism mga agnostic ninyong tanan mga bay ato sa ning tapuson o hangtod sa sunod no sa part 9. Adios ninyong tanan mga bay o rock and roll mga bay.